Ang igsuon, ang mensahe sa Ebanghelyo mahoni. Si Jesus, dili siya murag usa ka tawo diri sa kalibutan o murag siya sama sa mga politicians o mga tawo sa kalibutan. Kung buhat sila buhat sa usa ka lugar, ang tanan tao na ibalo, oh siya, patabang sa mga tao dito, oh siya, oh. Buhutan siya, oh siya. May mga tarpaulina, murag advertisement sa ilang kaugalingon o sa ilang mga buhat nato sa ilang mga kauban. Mga igsuon, dili ka na ang buhat sa mga Kristiyano. Silence lang, itago lang. Uman pagbuhat ng maayo nato sa uban. Ang Dios lamang, siya nakakita sa tanan nga kita, kami dini, o ang tanan tao, o ilabi na mga magtotoo, iyang mga anak, buhat dini sa kalibutan. Kabalo siya, nga buhatan ikaw. Ayaw lang pag advertisement sa inyong o sa imong mga buhat o mga actions. Mao mga igsuon ko diyan ni Kristo ang buhat sa mga pagano, mga magtotoo kita, mga Kristiyano kita. Way buhat sa tao din sa kalibutan, labaw sa sakripisyo sa atong Ginoo si Jesus sa krus. Sige lang mga ayong nga buhat, abang sa uban, sige, pero itago lang. Ayaw lang pag istorya nato sa uban, oh ako, nagimog na ako. Kay tao lang ikaw, tao lang ako. Ang maluluwas, dili ako, dili ikaw, kundi si Jesus. Kung ubos ikaw, simple ikaw, humble ikaw, sa imong kinabuhi, ang Diyos sa gugma, ang Diyos sa kaayo, gikan sa iyang trono sa langit, ang trono sa himaya, dito siya kung saan ang iyang panalangin sa imong kinabuhi. Useless na murag ikaw imong kaugalingon nga marketer o ako nakibuhat diri, ako hatag diri sa simbahan, ako nakahatag diri sa simbahan, ako dili maayo. Garbo na ang garbo sa tao. Usa man ang resulta sa garbo sa tao, wala. Ayaw lang. Mao mga igsuon ko diyan ni Kristo. Ang mensahe gikan sa Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ang mahayong balita sa kaluwasan. Ang Dios managin karatong tanan. Tindog paliug